kung bahinon ang sitwasyon og duha ka pangutana ngano man ning mga bata tawo noy na nahitabo ning niya. Ikaduha nga pangutana, unsay atong buhaton ani? Ang balaod dapat motubag sa pangutana unsay buhaton nato ning mga bata. In fact kining mga bataa gaga-discuss pa sila mapriso nya og mapriso sila, mapagawas Mao na na gyud sila. ma'am. So, from one fake news to another, unya garambol pa ba. Mao to nauna na ako nga kung ang atong pangutana, kung balaod ang atong isigutan dapat ang tubag sa pangutana unsay buhaton ani mga bata. Pero kung ang pangutana nganong nahitabo ning mga bata, wa gyud mahimo ang balaod ana. In Mm. fact, bisag wala may balaod nga gabawal og pagpatay, kung walay killer wala gyud mapatay. So wala gyud relasyon ang balaod sa tubag usa kay formation. It could be value formation, Mm. moral formation aning mga bataa. Niabot sa punto nga mag-discuss naman sila nga mamusil sila unya unsaon nila paglusot gamit ang balaod.